Maayong buntag mga kaistorya, nganong buntag man. It's 12:30 in the morning. Basi nag-wonder mo nganong mata pa mi. Nganong mata pa mi ni Brother hangtod karon. Ingon ani magud di mga istorya. Ani magud di. Ang routine magud ani among baby is teka muna. Mag-ila-ila sa ta. Ato sang ila-ilahon. This is your kaistorya, Ardison Tulibas Arzua, aka Papa Ardi. This is my son, my best friend. My other best friend is there. Ang ate natulog na. Si ate Glynis Ardiesa May. Ate Kay W. Arzua. Kaya pa siya class tomorrow. Grade 9 na siya. And then, ang ako isa ka best friend. Ang iyang complete name is Glenn Anton Ardizon W. Arzua, aka Baby Butter. He is 9 years old. Nag-celebrate siya siyang birthday at lang September 26. He was born September 26, 2014. Tapos, naa siya'y cerebral palsy. Quadriplegic, meaning all limbs, tanan na, dili. So, dili siya ka-mobilize sa iyang self. So, buti pasabot, amo gid tanan, gikan sa feeding, gikan sa pag-ilis, gikan sa iyang basic hygiene, pagligo, but it's okay, no? We're happy to do that because we love him unconditionally. Di ba, brother? Oh. So nga nung 12:30 AM buhi pa mi o tumata pa mi, kaya nga namin gini ang tingtulog magud ani niya is nagid as mga 12 midnight to 1 AM. So buti pasabot mamata siya 8 hours more than masakay matulog siya 12 midnight or mamata gid sa 11. So meaning to say ang iyang breakfast naa na sa mga 12 noon. Okay, so ang iya na yung dinner nasa mga 4 p.m. to 5 p.m. No, ang iyang lunch, hindi dinner, yung lunch 4 p.m. to 5 p.m. So ang iyang dinner mga kaistorya na sa mga 10 p.m. or 11 p.m. So mo po na time pag-abot sa iyang papa, sa iyang best friend, gikan sa work o gikan sa church. So abot na mo dayon mag-eat kami. So dili po din anak paspas magpa-eat sa iya. Kaya unang-una tamili manigsugan nga bata. So usahay nagagan mga more than almost an hour or an hour gyud ang iyang dinner. So manog-dinner mga an hour. So kung nag-dinner mid mga 10, 11, unya mag-toothbrush pa man ni ana. Thankful galing kayo mi nga magpa-toothbrush na limpyo nagtit nahadlok ko sa una abi na kong dili ni sa pwede matutbrushan kay kan ba di ba na niya makontrol sayang movement. Nahadlok ko nga basit pag na ko toothbrush iyang paakon. But so far, thanks God, dili naman mag-enjoy man pud sa toothbrush. So na yan teeth dako na yan teeth. So mag-toothbrush mi. Pag humana ng toothbrush, ako pa na siyang i-wash up. Di ba niya kaya mag-wash up, so i-wash up na ako. Nikihan ako diri, nalibyuhan, tapos inisan. Pagmana na mag-prepare din ni sa iyang meds. Ang iyang medicine is Rivotril. Kaya di man siya katulog kung wala Rivotril. Di siya katulog og tarong. It's because manggahi man So, kanang Rivotril mo muna makaparelax niya. So, mo din na inom siya para ma-relax. But, ang routine, ang pinaka-final routine yun na iyang ginapangita sa iyang papa is mag-videoke singing. So, meaning to say, 12:30 AM, wala pa mi nag-videoke. So, manganta pa mi, mga kaistorya. So, katawa siya manganta pa mi. Manganta pa mi, mga kaistorya. So, bye for now.
kay manganta nami. Okay? Bye-bye! Nakalimot mi, mga kaistorya. Before we go, please click the follow button, mag-istorya ta infoblog sa among FB page, and subscribe on our YouTube channel, mag-istorya ta YouTube channel, and don't forget to like, comment, and share. Bye-bye!